Mga igsoon, maayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon ko ni Kristo, maanindot ang atong ebanghelyo karon kay mensahe kini alang kanatong tanan. Mabatanon man, namong mga batanon sa mga idalidaran o usab sa mga hamtong na mga igsoon. Ato uning tanan ang maong ebanghelyo karon. Ako nang giingon sa unahan, nga aniya na kita karon sa ikakawhaag tulo nga Domingo sulod sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahang Katoliko. Diin gi saysay karon sa atong santos nga ebanghelyo nga kitang tanan kinahanglan gayud magpas-an niya ng maong krus. Kinahanglan ba gyud isip usa ka Kristohanon, usa ka Christian, mga nagtuo sa atong Ginoo nga mupas-an gyud ta sa krus? Absolutely yes. Kay mao kana ang gipakita nga pamaagi sa pagkinabuhi sa atong Ginoo dinhi sa kalibutan. Pas-anon gyud nato ang atong krus. O karon, mga igsoon, kung nakapaminaw mo ganina ug wa mo mga tuo sa pagbatbat sa unang pagbasa, maanindot ang first to two lines sa maong pagbasa sa atong epistola. Akong sublion mga igsoon nga miingon, kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios, ang tawhanong pangatarungan dili igo alang niining mga buhata ug ang among mga filosofiya malagmit mahisalaag kanamo, kay ang among mga lawas nga mamatay nagyud-yud sa among mga kalag. Gi-summarize mga kaigsuonan kining maong bahin sa atong epistola karon nga ang ato nga mga panghuna-huna, ang ato nga mga prinsipyo dili igo nga maoy muhatag kanato kalig-on sa atong pagpuyo o sa ato mismo nga pagpadayon sa pagkinabuhi. Nga sa ato pa, kung saligan nato ang atong kaugalingong panabot, ang atong prinsipyo sa kinabuhi, kanang moingon bitaw ang tao nga, kuan maguni siyang pagkatawhana, di prinsipyo. Sa ato pa, duna siya'y baruganan. Kung kana lang ang atong saligan, ang atong baruganan, huyang kana. Dili kana mulahutay. Malukapa ragihapon kita. Mingon ang maong pagbasa sa katapusan niini nga nagkanayon kay ang among mga lawas nga mamatay nagyud-yud sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta ug dili mulungtad usa sa mabug-at nga palas-anon sa huna-huna. Makita nato mga igsoon karon nga sa ato di ay pagkinabuhi niining kalibutana, kulang nga miingon ang ebanghelyo nga pas-anon nimo ang imong krus. Dili ra na mo igitudlo sa Ginoo. Pas-anon nimo ang imong krus. Sunod niya na ikaduha, musunod ka kaniya og wala nay lain pa. Sa kadaghanan lahi giun sa man ni pas-an sa krus, misunod sa Ginoo apan wala maminaw kaniya. Maunay bag-o karon nga mga tumutuo ni Kristo. Wa maminaw kaniya, ni pas-an sa krus, misunod sa Ginoo. Asa man nato ni makita, Padre? Unahon ta sa managtiayon. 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 Dunay panaad ang managtiayon. Mahalon ko ikaw hangtod sa tibuok nakong kinabuhi. Muna, sige, I love you. Broken record. Mahalon ko ikaw sa tibok na akong kinabuhi. Suportaan ko ikaw sa tanan nga imong gusto. Sumala sa imuhang gipangayog kanako.
Pero ang gitawag nato mga igsuon nga siya ra gyud ug wa nay lain pa, wa na matuman. Ngano man kay ni play na mampod og laing putahe. Ning duwa na mampod og laing putahe. Sa to pa wala og hawa kaniya ang iyang honesty. Ang pagka-honest sa kaugalingon. Ug mao ni ang usa sa mga menus nga gikinahanglan sa imong tiunay nga pagsunod sa Ginoo. It doesn't mean, my brothers and sisters, that you are faithful to God through your words, my brothers and sisters, but you are not faithful to your wife. Huh? So niining tungura ang Ginoo ni pahimangno kanato. Honesty plays a lot, and so also truthfulness. Huh? Ang kamatinud-anon diha sa imong kaugalingon o usab ang imuha mismo nga pagkamasulundon sa Ginoo. Pinahagi sa imong pagpuyo sa imong kinabuhi diha isip bana o asawa. Ikaduhang punto, gitudlo karon mga igsuon sa atong santos nga ebanghelyo. Makita nato karon sa atong santos nga ebanghelyo nga diin miingon ang Ginoo nga ang dili magdumot sa iyang ginikanan, iyang amahan, iyang inahan, iyang asawa, iyang mga anak, iyang igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimo nga akong tinun-an. Spoko mo na? Dili nimo, dumta nimo ang tanan. Nga sa ato pa, ang first priority is a choice of God. First priority na, choice of God. You have on the second point, you have to detach yourself. Bisan sa imo mismo nga kaugalingon, bisan sa imong gisaligan, sa imong kaugalingon, you have to detach from that. Padri, sa may konkreto niini nga kamatuburan nga mismo sa akong kaugalingon mo detach ko. Pananglitan, muyong ka sa imong kaugalingon. Ako bright. Karon kay klase naman ron. Ako bright. Bahalag limited face to face. Ako bright. Ako giyoy ma-honor. O kada exam, ako giyoy number 1. Mayo. Kay nindot ka na nimo nga paningkamot sa imong kinabuhi. Apan giunsa man nimo sa pagkabot ang maong pangandoy. It is good when you detach yourself. I want to become an engineer. I want to become a lawyer. I want to become a priest. I want to become a professional someday. I want to become a teacher. Nindot na siya. Walay sayop niya na mga igsuon. Apan, ang pangutana, o giunsa nimo sa pagbuhat ang maong pamaagi aron imong makabot. Ganahan ko nga mahimo kong faithful nga empleyado niining maong kompanya. Ganahan ko nga mamahimo kong maayo nga alagad diha sa katilingban. Nindot ka na, walay sayop niya na. Ganahan ko nga buutan ko nga anak diha sa akong ginikanan. Pagkanindot niya na. Apan, giunsa man nimo sa paghimo niini. Mitudlo karon ang atong sponsor, ang atong Ginoo. Unsa may yang gitudlo? Nga unahon nato ang pagsunod sa gitudlo ni Kristo. Kay ngano man, human ni anang tanan. Kung imo nang masunod ang mga pamaagi sa atong Ginoo, kanang tanan mosunod ra gyud. Nga sa ato pa, sa Ginoo wala gyoy sarang. Sa Ginoo ang tanan mahitabo mga igsuon. Daghan kayong mga santo nga nagsaksi niini. Ngani wala nila ang pangandoy nga mamahimong bantugan nga inila karong panahona. Take for example the life of Saint
Saint Vincent Ferrer, The Life of Saint Roch o ang kinabuhi ni San Roque. Kinsa man to sila? Ilang gidinay ang tanan. Wa na sa ilang una-una nga musikat sila karong panahona nga diin pistahan pa sa mga barangay o mga lungsod. Wala na kanila. Apan miabot sa punto nga ila kanang nakabot. Buhat ka na sa Dios, mga igsoon. I want to have a successful relationship with my wife, with my husband. Thanks be to God. It's only in your mouth. Nara na kutob sa imong baba. Ganahan ka nga mahitabo na. Unaha ang Ginoo. Kay anak kasiluso ang atong Ginoo kanato, mga igsoon. Ikatulo, nga dili nato lungaan ang atong gisaad sa Ginoo nga mopuyo, musunod og mupas-an sa iyang ihatag kanato nga krus. Usa kini ka punto sa katapusang bahin, may mga igsoon, nga atong tagaan og pagtagad. Usa ka ginikanan, miduol nako natong unang semana. Duol sa nako. Ngano man, yaw-yaw siya. Padri, balik nag face to face. Klase na pod, padri. Unya, murag di na ko ganahan mo gastos sa akong anak kay kapoy na jud kayo, padri. Mo ba? Usa na may imong anak ron? Hapit na mo 4th year college. Amo di mayo di ay. O pero mo surrender na ko, padri, kay kapoy na kay ginastuhay. Sukad pa kaniadto. Ako dayon siyang giingnan. Abi nimo manang nindot kayo na siya nga muhunong nakagasto sa tupa, kipulan na ka ginastuay sa imong anak nga magsigig pangawat sa pitakan nimo. So, kana nindot na siya manang. Pero mangutana lang ko, nganong karon ramang ka mo surrender nga hapit naman na siya moabot sa finishing line? Agwantahan na lang ng katapusang tuig, karong tuiga, total, mahimo naman siyang inhinyero. Kana na lang. Katapusan na lang na. Nya imo kung pabayloon, padre, ay iampo ti ka. Iampo ti ka, mamaylo di ay mao di tuyo di ako. Gipaliko-liko ra ko ba? Ana, explain po kung maayo. Mamaylo ra di ay. Adi iampo ti ka. Dre, lay hands. Kuha kong bindita. Pinipit pitate mayam ni gusom. Kung muagi, bangagi, kung mudagan, bangagan. Amen. Amaw na na. Yaon sa mapadre, adtos gawas, naidaghan kayong mong pabaylo ni mo na pilian ng kana magsugod, magsige na kadtong hospital, mamo na imong bayluan. Oo, kay sigurado ko, di na dyan ka kabayadan na. So, mao na, be faithful to the last. Mao na itudlo karon sa atong Ginoo, mga igsoon. Imo gani nang mahimo, mugraduar ka sa maong pagsulay diha kanimo. O gi-encourage ta sa atong Ginoo nga di yuta, mga igsoon, mutalaw. Naa kay cross karon sa imong kinabuhi ang imong anak, problemado kay ka sa imong anak, kana padayon sa pagpas anya na maunay makasantos nimo sa kinabuhi ni Santa Monica, kinsa may iyang balakid sa kinabuhi, kinsa may iyang Babel, si San Agustin nga iyang anak ug ang iyang bana nga puwerteng pagkabuluyagon apan sa kaulihan na unsa man nahimong inila. Sumuna nga kung ato lang gyud idangog kana bang moabot ang kabudlay sa kinabuhi, magyaw-yaw ka, maot wa kay kapadulngan niini. Maot kana mo itag naa na ning kalisod ihatag sa Ginoo. Lord, ni ako ron sa kalisod, ikaw na'y mag-igo. Bahalag maigo ko, basta kay ikaw na'y mag-igo niini. Sa mga hapit na magpakasal, huna-huna agyod og maayo. Kailan na ka sa imong pamanhunon? Kailan na ka sa imong pangasawunon? Kana, huna-huna. Think not only twice, thrice, and in a million times. Pag una-una yun, yan naman, kay human ni anang maong kasal, ang imong asawa, imo na ka ng problema. Ang imong bana, imo na ka ng problema. Kung mag-away mong duha, usapa. Ngano bitong ni-enter ka? Una, sa charismatic pa, naman si Ma'am Adit din sa charismatic pa na may kanta nga,
kung doon na kay problema, ato lang itiktok. Di ba? Kalaramang yan may, maura mag-inay, tubag stanan. Kung na kay problema, magsigi kag kusmaot ang imong na, magsigi kag panampiling. Ay, pansit na sana. Mainsi ka na. Ayaw, na kay problema. Kuha na yung cellphone. Limang dako. Lisod kayo niya eh. Abi, kuha ko cellphone, be. Anaday ka, kuha kag cellphone. Anaday ka. Daw, sapa ka? Kanaray tupag mga igsoon o wala ay lain pa. Sa ato pa, ato nang isalig tanan sa Dios. Bahalag magbaguod ta sa atong problema. Basta ang Ginoo mao'y naghatag niini o ang Ginoo maupoy musulpan niini. Ang mahinungdanon nga ikaw nagmaluntaron o nagpabilin sa Diyos. Amen? Indo,